Sugod na mo dong, mo itong rescuehon ang katong biktima sa Bagyo. Wala. Ako agad ako. Gusto mo matabang nila. Nganong imo sa gitabangan? Okay. Luoy bagay sila ato niya. Kaya buwas rin ka. Asa man sa tabi gi-rescue? Sa kuan. Sa Villalara. Bilalara, di man dapit sa atop na. Wala ang uban. Nakanaog naman kaya nagwas-ubas naman ang tubig. Diyos na sa pag-rescue. Pasakay ko sila sa kayan niya. Ako nagsalbabigan. Di man katong sakayan. Sa kuyuan. So imong gigamit. Una kami may rescue ato niya. Taga-asa ang tubig dong, sa gi-rescue mo sila. Kuan. Naay part niya laom-laom niya. Nasa part matungkad ako. Ah, mao ba? So imo gitong gitabang na luoy ka. Di man katong salbabida pod. Sa akong lulo. Imong lolo. Gidagi apon to nila. Kamo di ka mo langoy dong. Wala. Wa ka mahadlok ka masamad ka atong tayo sa mga libre. Wala. Nasama daw ko to. Napansin ko kapandol sa kong bata pero ako hindi pong Wa ka kaila to mga tao imong ipangluwas. Wala. Ay mo ato ka pamahalan din mo, ay importante maluwas ang yun. Sila tanan, maluwas na sila tanan. Okay. So katong sakayan imong gidapay mo dito sa lugar nga naay mga napituan sa Bagyo. Mga pila to kabuktan imong giluwas? Kung ano, wala ba na, pero lapas ko dito 50. Mga lapas 50. Mga bata, mga tiguwang, mga unsa man to? Bata, tiguwang. Sa usa ka sakayan dong pila ka buk yung masakay? Upat. Upat ka buk ang